Crisis Management Team sa Lapu-Lapu City nakigalayon sa University of the Philippines, Cebu aron makadevelop og computer application aron mas dali ang pagtaho sa mga suspected COVID cases sa Dakbayan. Si Luan Merondina sa report. Sayon ra ang paggamit sa self-assessment and self-report feature. Aduna kabay gipamati sama sa gahi nga ubo o dry cough, hilanat o pagpanakit sa tutunlan ug nagduda ka nga kini mga sintomas sa COVID-19, dili na kinahanglan pang mudangop dayon sa tambalanan. Mamahimong mulag on ka lang sa https://covcheck.upcebu.edu.ph. Nakig-alayon ang Lapu-Lapu City Government sa UP Cebu aron makadevelop og computer application diin ang triage o ang pagsusi sa mga sintomas sa COVID ipaagi gamit ang teknolohiya. Pinaagi ni ining maong computer application, mamahimo nimong ikonsulta ang imong gipamati sa imong lawas ug ang mga medical staff na nga nagmani ining maong computer application ang mo-assess kung gikinahanglan kang i-refer ngadto sa usa ka hospital. Ang tuyo na to ana is to address the people who are just staying at home. No, ang atong kuan ani kalabi na kanang mga millennials, no, kanang mga dunay mga computer. Sa mga dili teki o baka walay access sa internet sa balay, mamahimong motawag sa emergency hotline number 0956-394-1999 o baka modangop sa labing duol nga health center. Gipasabot ni Banasya nga mahinungdanon ang paggamit sa naasoing teknolohiya tungod kay makahatag kini og data analysis og bird's eye view kung halapad nga panglantaw sa suliran sa COVID sa Dakbayan. Daghang mabag mga PUI or ILI, daghang na pagsali, na. Then mo-produce ni siya map. Mapas yan. Although dili siya confirmatory, but at least sa kuan ba actual na dili kay sa confirm nato kay naapa mo sa internet pag kinahanglan pa mo sa tuon din. Sakto ba na i-update? But nevertheless, we already have the idea. Panghinaot sa lokal nga kagamhanan nga unta magmatinud-anon lang ang mga upunganon sa paghatag og kasayuran aron usab epektibo ang ipahigayong triage gamit ang labing bag-ong teknolohiya ning pagbatok sa COVID-19, ang disiplina ug ang pagtinabangay ang labing kinahanglan. Uban ni God Ferrilien, Luan Merondina, Balitang Besta.